Mihinay na ngadto sa usa ka typhoon ang bagyong dunay international name nga Mawar nga anaagawas sa Philippine Area of Responsibility. Sumala sa pag-asa nga dako ang posibilidad nga mas muhinay pa ang maong bagyo o di baka mas mukusog pa ug mobalik pagka super typhoon sulod sa 24 ka oras. Gumikan kay anaa pa kini karon sa eye-wall replacement cycle sumala sa pag-asa. Posibleng mosulod sa par ang bagyo sa Biyernes sa gabi o kaha Sabado sa buntag ug tawagon nga bagyong Betty. Gidugang sab sa pag-asa nga tungod sa bagyong Mawar, posibleng matrigger niini ang pagsugod sa ting-ulan sa katapusan sa Mayo o sa unang semana sa bulan sa Hunyo. Sumala sa pag-asa nga birahon sa bagyong Mawar ang habagat nga mao ang timaan sa pagsugod sa ting-ulan sa nasod. Do dili siya direkta nga makaapekto sa ato sa Mindanao, pero pwede niya ma-enhance ang southwesterly wind flow or ang hanging habagat na posible maghatag og mga pag-ulan sa ato sa Mindanao sa mosunod na mga adlaw.